Nata pag makamatag sa'yo, hindi na makatog balik. Yes, I'm very old and die. When I'm sleep. Idaran lang, idaran. I'm agers and die. Now I sleep early and I wake up early in the morning and eat old carabao, eat young grass. Early bird sleeps early. Itago na lang ko ninyo sa pangalang Ignacio. Just call me Ignacio. 70 anyos na ko, pero basko ko gahi gyapon. Yes, I'm 70 years old, but I'm husky and still kicking and still alive. Bagtik yap mong kay kog batiis, Dolanday. Above of my feet, Dolanday is very strong, very strong. Lumulupyo mi sa Laak, Combal Province kaniadto. I'm a former living in Laak, Combal Province, L.A. Laak, Combal Province. Aba naman hinami din sa Davao. But I'm transferring my residential certificate here in Davao City. Dinhi sa Tigato, dakbayan sa Davao. Here in Tigato, Davao City. Asawa na ko si Rosalia, 58 anyos. My wife, Rosalia, 58 years old, still beautiful, still blooming, and still adorable. Nakabaton mi sa kabuk anak nga si Ignacio Jr. We have Junior, Ignacio Junior. Very playboy. Dolanday, like me. Doon na sa ido kabuk mga anak, wala ko mga apo. O wala mong gibantayan. My junior is have 2 kids. That's why I'm here to jail guard my 2 grandson. Perting buguyan ni mga bata, oy. Very. Oh, that's Mahurot good. akong buhok ano nila. All my hair is falling down. Di na natolanganan pa Dolanday. Apanabi na kung mausab ko sa diyang mobalhin mig Davao. It's a very long story, Dolanday. Misamot man di ay. Yes, that's true. Og di na nagsugod ang gatnod sa kong And this is kinabuhi. the story of the start of my life. O ginini, And this is anay tabu. what happy.
Igo na ganun paghilak mo. Unsa man ka? Naunsa man si mama pa. Ang gusto na niya. Ang baba na ginaginahan mo nag habal-habal sa bisa ka duwal-wal. Sige, diwal. Eh, sige tao, ilalay. Kabalabal na kay kanal makasisi sa kabalabal. Kabalong ka na mong anak ni mo, Junior. Ay, Papa Junior. Dali, babae dyan eh. Dali, nabig Dabaw. Abi na ko pa na usab na. Dali na sa Dabaw. Namasangil lang ko niyo mo yunahan. Ma, walang di mo na Ma, ano ba? Di mo na tinuod. Ganito din klaro lala. After ako na sa dali na malingkik ko. Kabalo niya malingkik na yun, kaya. After ako dito sa kwan, doon simbahan, istorya na yung may name John. Nalipat na galing ko. Ang istorya na yung John, nanisulti sa kwarto sa kristan nga. Kaya ikaw, balik mo, babalik. Pa, sino na ko tinuod pa? Ano nga ni Tanaw na ko itong konserta itong mga butik mo nga banda din eh. Ay gani, kaya nakasaag to dili ka to. Taligsik. Ha? Mura ba yung gwapo itong mga taga-taligsik man? Nasulti mi to sa kwarto si Giano, kato si Kwan Santino. Nanduha. Tanaw na ganit ko, mamang ko'y kuyaw. Sige ko yan, klaro na to. Kaya bayan ba kayo ito ni mo? Pa, abi ba na ako pa? Nausap na ako pa. Kakayo ba? Ano, pabinay Junior. Ayaw itong pasagin ni Junior. Saba na mo kumila. Ikaw naman. Pasagin lang yung manalangan na natapilaw ko ni tabangan na itong babae. Ha? Tabangan? Kaya mo gigulitan ng paa? Tumot mo sampot? Sige, ano na lang. Gusto ko magkakasapyot na magugkay ka. Mau ka? Ano na kakay? Sabi ka, tiguan ako. Sige, para maisa. Tingnan sama ba? Hindi na nagkambya na, ma. Ano na lang, kuyog na lang mo sa Davao. Ha? Eh, inyo talaga ako. Dili ko mukuyog dito. Mag-usap kami sa Davao, anak. O pala na dito. Alang ako'y mapirin dire. Doon na lang pala mong papa. Asa man mo? Mukuyog ka nga, dili. Dili na ko. Padala na lang mo dito. Sige pa, dalo na lang natin ka dito. Bantayin na lang buti mong doon kapo dito. Kaya mga sipat na ba kayo ito? Patay na lang dito. Medyo ka, medyo kong ipada dito. Ipalayo dyan ko di mo sa akong kalipay. Tanawa. Dili na ako kalipay. Ikaw ang akong kalipay. Hindi ako makamukuyog. Ay, kakatika. Kamalaw dyan kalimot. Dadala dito yung Papa Junior. Dadala. Inday! Kuya! Oh, kuya! Ah, akong papa di ay. Hello, sir. Hilo, kasi ko mahiloan di ka manugay. Hilo pa di mo. Ako si Ignacio. Hello, tay. Ayaw kong tatay-tataya. Wad lang, kuya na tawag sa ako, ha? Hello, kuya. Sa mga bata.
Narito sa kuwan, Naman to kwarto. ko mga apo. Padalo ko yung bilan nyo. Ako may games pa dapat na budok. Kumanda naman. O, amin mo sa inyong lolo. Amin ko, bebe. Ako ba lalabing? Kiss ko wawa niya. Dapat gila mo sa imong sipon. Ano nang liguin ng mga bata, day? Ha, giliguan ako na, sir. Wala man ang burot ng sipon, no? Ay, alaman ni mabulid ulit mo na init bang kaaya. Ang ugyan. Hindi dito mo music sa dulot ba? Ang ugyan. Po, sige. Magpahuway sa inyong wuwo. Kikikapoy ko. Ikaw, diwan. Timan wuwo. Ikaw dito. Magduwataw ba? Ang mama. Uman na lang taduwa kikapoy si wuwo. Taka na kung mama, ha? Tijot na ngayak mo. Ba't nga akong mahapon? Ay, sige ko na dua-dua ako na ilaha pa. Saan naman ka, eh? Day, pag anda mong pagkaon kay gutom ni si Papa, sir. gumigahin. Kuan, kaning, usay gusto ni mong sudaanon na ito pa. Hindi sa danon ako na si Day. Sabot. Kanang isda na nga ako kay mabikog din ko makakaog karne. Sige, paglutog isda, day, ha? Oh, sige, sir. Sige, mama. Diba dito? Kaningon si Toto, si Agol Toto Brandon bagay kusot siya. Nagatunggalong ang gisot niya, makinumdum siya, dagkan kasi mainumduman natin ngun Agol Toto Bronson. Nabidong ako toto kuyog-kuyog may sauna. Magsakay may sakong motor sa una. Ako ang full mask na ako helmet. Ako kay driver. Kanang pang-bike na helmet mo na yung ginagamit. Papusa na yung tao na. Babae ko. Wala nga na magmanglaki me. At halinaw sa may duwaw na ito mga apo. Gusto ko magpukir. Ay, dili ko kutuan na dito. Kasama na mo diwan. Kanyang baksin. Ako daw. Kita daw doon si Pakyan. Si Wawa daw kasi si Kuan ni Widel. Sige, ano yun? Nantunan mo si Miwider. Ako sa malang duwa, abe. Sa Baksing, maduwa. inani. Ani man to. Ani pag ito. Puta ni Kuto. Lalo man na. Ayaw yung bilog. Okay, katugalin ba ko ang pagkaw? Inani to. Katong ipaspasan. Ana nga. Ay, kunapod. Sige, ano. Agay. Ikaw na, sir. Ada ako na punta. Dahil anak yun. Muli na kong lakoy, ma'am. Inday, tali sa kanta-kanta di Aida. Dumog kay kadala sa kanta-kanta. Oh, kuya, nagluto ako ko. Ano din, be? Kapon ako na, be? Ayaw, ay. Dahil kapan na kayo mong sampot. Ikaw ba? Ligo, isa ni mga bata dito ka. Bebe. Ay, mga apo, kaligo na mo dito. Ay, magsisiklisan ako. Kaya nagsisiklisan si Agol Toto Bronson. Agol Toto, asan mo nag-ibang Agol Toto Bronson? Ay, yan na natagday mo ng angkol kay pataka na naman nagyaw-yaw na. Sige, makaligo na ba?
nagsama diya, day. Ako'y mahala ni mo na ako'y pensyon yatag si buhay. Ayaw, karin ka diya. Ako sa mata. Ay, nakatog naman itong mga iso ni may mo. Ayaw, saba si mong abo, ha? Kuha na kasi junior, ha? Ang masakpan ganun ito, kuya. Oo niya pa matumuli. Dari-dari. Ayaw ba? Dari. Ayaw. Ay, Ayaw, kuya ba? ay, pag-companionship na lang kita ko. Mura na nag-wati, may pilit sa bato na. Yan na ni umoy nita. Bitaw. Ay, pagkipaluan ni Ligay, propise pa ni. Ay. Ayaw ba? Uya, kita ko din naman. Sa unang nga abamad karawan naman katawan naman ako ani. Nana ka dira, kuya? Kumana ka dira? Pandabay, di bihana ni. Di basa-basahan na matukumit. Ay, mga lovely ladies. Oh, lovely flowers. One is blue, the other's black. Blue, black. Ay, ikaw yung tayo balain ka lagi tayo mamakalagot ka man, oy. Kamu ba mo si Hagid na kay kabalo naman mo? Ay ka na nga, kamo paminaw mo. Lain naman kay kamangita, di ba ba sa Amot bitaw lukot na magugay. At damay di man pa may turot sa tani. Tuliin pa. Sus, tatay, di daw siya matulin. Kaya na, ni mo tayo, oy. Tatay! Uy, isa pa naman. Tangga, tabangan na ni tatay. Tabangan ka na mo, tay! Kakaya ka na mo, tay! Ay, man, girl, tabangan na to ni girl. Tabangan na ni girl, sige yan. Ayaw sa may inyong masamang balak sa ko-action sa kabalakan eh. Ano na ka? Basta pa mo niya, tay? Igutan eh, igutan eh. Kaya ka, tabangan ka na mo. Galileo, Galileo! Galileo! Galileo, isa mo! Isa! Sa puma niyo, Galileo! Sa puma! Para ba ang pamilya? Isa ka, pero hindi ka. Bikin ako! Yung mga linigasyon! Hindi mo ako linigasyon! Sa nakausap ako. Nausap na mo. Buhata. Buhata na inyo na sa balag si Kuwa. Sige, tabangin ko ninyo. Kaya ko katraya nito. Ano ka katraya na kaya? Tabangan ka, Wes! Wes, karon ka tayo! Tabangan ka na mo! Nilutan ka na mo muna! Usuot na sa rin costume tayo! Ay, banda ng pula ang itong labrep. Sige, ako sa laban na niya. Laulaw sa talawlaw na mga natong pandit. Ay, sige na. Dali, dali! Tatay Ignacio! Ano ba itong sulong-sulong ka, dali? Bitaw, man! Ay, nag-jogging naman ko. Inyo man kong tabangan na yun. Ayaw na diya, dali na! Bisa ko ni, itasan akong bipe. Ako ba para lagi na? Ay, dahil, grabe. Day, Kuya! Oh! asa man si tatay? Jogging man to ya! Jogging. Kabalugang din na to kalagan. Oh, ingon man siya! Sunod gani, ayaw pasag din akong amahan kay kabalugan ang mausa to dito.
Sige kuya, Doon pasok na na naman lang itong ako. babae ito. Ay, tato rito ka. Sige. Kuya! Kuya! Oh. Kuya! Ano sa mga angat pa. Imong tatay ba? Tuwag hospital! Ah, si tatay. Oo, kita ba nga nagkuhan? Doon katulisan! Unsa? Tara. You get a shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime sound of the river stopping your whole everything. My plan is blowing Dixie, double pump. Dok, unsay balita sa tatay? Dok, pangalan naman, ikaw si Junior. Oo, Dok, junior na lang, Dok. Junior, Dok, ikaw sa si tatay, Dok. Giatake ng imong amahan. Asa ang mga tulisan ron? Ah? Asa mga tulisan? Dili-tulisan ang nag-atake niya. Unsa man? Mga babae, grabe, magpapa si Tinta na ina nagpatabag doon ako babae. Grabe ni Papa. Huwag ka naliwat ni Papa ni mo, Dok. Huwag ka naliwat, Dok. Dok, sinuod ba na yung ipanagyot sa ko, Dok? Dili, gisulti, giasoy. Sakto na ko giasoy mo, Dok. Unya. Mautala ko ni mo, Dok. Pag nagayo mo, di ba ba? Unsa man? Junior man juga wag gituduan man grabe man yung kaadari ko yung papa ikaw inani Di ba na ako tulisan ang ni-atake niya? dili Dok, ka babae? do ka babae di saka yung BP Ano ba akong papa, uy? lingon ba siya in my face ko no Asa yung papa? Iglesia. Junior, kumusta mo yung papa? Dok, kumusta naman niya ako ba na, Dok? talawa miss buta ka talawa na wali mo ga dahil Dok, ako na lang explain sa akong mama, Dok. Sige na, lakaw na, Dok. Lakaw na, Dok. dili wala ko na ko Unsa man kini? I-atake si tatay. Unsa? Taas yung BP. Sino katake niya? Kisa! Duha ka buhok. Doon ka lalak! Lalak pa na? Asa ka masuspinsado? Duha ka babae ni atake niya. Nagpatabang mo babae. Pagod. Kato ni mga yaya sa musilingan, nagpatabang. Unsa? Grabe, tiguwag naman ta ka. Grabe naman ka kahigal. Kawanak ka. Junior, mamatay ko dyan. Patiyo na juga. Grabe kayo. Ma, di na ka ginawa sa papa, ma. Dua pag inimugi. Grabe kayo ka. Kumpanya-sip na to. Dakong paya to ko. Taka. Junior! No sound but the sound of speed. Machine guns ready to go. Are you ready? Hey, are you ready for this? Grabe ka pa. Madingi. Mihawa na lang to si Inday, Dre. Si Inday, magibiradahan. Ano pa sa ilo ako? Bada! Bayad na lang ko. Mulita dito sa lap. Ano pa sa ilo ako? Ignacio, panghipo sa diyan. Mangulit ang lap. Pa kung di ka magbago pa. Tayo na ni may amahalin mo dito, Junior. Junior, ayaw panundog sa imong senyor. Pa sa ilo ako. Magbago na ko. Dapat ka magbago ka kaya tiguang na ka. Mabait ko ni Mama. Mga po, babalik ka si Wuwo niyo ha. Manikabot ko, babalik ko. Bubu! Mamiss ka na mo di Bubu. Itong baksing-baksing na tuwo ka. Itong pinani ka ni Bubu. Tara, maguli na tagla. Mas mabunog. Ani mo, pinakuan ba? Mga napangan mo. Ma, pag-amping mo ha. Tingnan lang ko po nung sa'y
Kato ka na pinari misteryo na ambak mo. Sa mumbilahan na pitubi. Sa Classic sensation. Di pa uli mi sa laak Dulanday. O dito na ko nakaplagan ang kahayag. Nausab ko ug nagbago ko tungod og alang sa akong mga apo sa akong anak na si Junior ug sa akong asawa na si Rosalia. Mahimuot na lang ko ako may numduman ang akong mga kagahapon. Una karon sa naibiling adlaw sa kong kinabuhi, nagserbisyo na lang ko sa among simbahan. Usahay nagasuroy mi, nagalungsong migdabaw, aron bisitahon ang ako mga apo. Uusahay sila mamakasyon din sa mga sa laak. Dagan kayong salamat, Dulanday, ug hangtod sa sunod higayon. Kini niyo suwat magtatampo. Ignacio. Yesterday